Duha ka kasalugan nga atong gihimo karon. Graduation sa mga nang-graduate sa gihimo nga 122 kilometers. Ang tumong og katuyuan sa palaro ng bayan, pagpakita sa inyong talento ug abilidad aron mahimo kamong inspirasyon sa uban ug matagaan mo sa kayunan nga dili lamang taman sa inyong barangay ang inyong abilidad. We present to you the candidates for Miss Palaro ng Bayan 2023!